Nagpaabot sa pasalamat ang mag-inahan nga sila Jinjin Dalagan, 38 anyos, kauban ang mga anak nga sila Geraldine Dalagan, 23 anyos ug Angeline Dalagan, 20 anyos. Human sila natabangan ug naipaobo sa PCBS counseling kundiin ang maong sesyon naghatag kanila og klaro nga giya, emosyonal nga suporta ug kahayag aron masabtan ang mga hagit nga ilang giatubang sa ilang adlaw-adlaw nga pagigbisog. Matud pa ni Jinjin, dagkong tabang ang ilang pagpakaunseling. Gumikan nakaamgo sila nga adunay pay daghang oportunidad o paglaom nga bisan pa sa ilang nasinatian nga kakulang ug kapakyasan. Samtang gibati nila ang kabug-at sa kinabuhi, diin didto nila nasinatian nga adunay mga tawo ug organisasyon nga anda maminaw ug mutabang kanila. Kanang pag-anina mo karon diri dako kog pasalamat nga naka-prayer pud mi kay Ginoo ra po'y nasayod kung unsang among mga panghinanglanon ma'am, unta matubag sa Ginoo ang tanan. Ginoo ra din nasayod ma'am og unsay panalangin niya sa amo ma'am. Dako po na akong pasalamat sa inyo ma'am nga gidala gyud mi nimo diri para maka-prayer mi. Naunta hatagan mi sa Ginoo grasya. Iyahan pod mi akong mga anak ug akong bana unta tagaan pod siya kusog nga tagaan pod siya sa Ginoo nga mas taas na kusog para nga moati man sa among mga bata magpadayon sa panginabuhi og ilabi na sa akong manghod nga akong gipauban diri. Dugang pa nga nakadawat usab ang mag-inahang Dalagan o ginabang nga gikan sa Demarie Foundation uban sa suporta sa mga avid listeners sa Brigada Davao ug one tahanan. Diin gihatod sa Brigada Davao team ang ilang panginahanglanon nga naglakip sa bugas, ready to eat nga mga canned goods, noodles. Diin ang maong tabang personal gayud gihatod sa ilang gipuy-an nga giabangan sa Indangan, Davao City. Grasya nga imong gihatag ka namo ma'am. Ako nakayog tabang sa amo nga nahatagan ni ato nga grasya, mga gatas sa among anak o mga dilata, bugas. Dagkang kaayong salamat ma'am kay nakakaon gyud tarong ang among anak ma'am. Pasalamat ko sa Demarie Foundation o sa tigpaminawan sa brigada. Dakin kay kong pasalamat nga nakaanhigid ko sa brigada sa mga blessing nga among nadawat. Pinaagi sa pagtinabangay ug tinuoray nga pag-alalay sa PCBS ug sa mga tigpaminaw sa Brigada Davao. Padayon nga pagsalig sa mga pamilyang sama sa Dalagan nga mosalig nga aduna pay kahayag luyo sa kakulang ug kalisod. Diin ang ilang kasinatian nagpamatuod nga ang paghatag og gamayng paglaom makausab sa direksyon sa kinabuhi sa usa ka pamilya. In the heart of changing lives. Ako si Brigada Justin Rose Pabi, kauban ang one tahanan. Alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, the Music and News Authority.